Ay, natagak pa jud. Trumbi. Sa man ka nga matagak man ka oy. Asa kaya kasi bunjing karong Joyax no? Oy, bay. Ay, tunaan na to dito sa unahan. Masinaan dito. Tara. Hala ka boy, nasi bunjing oh. Isa dahil nga iyang gidulaan. Oh no! Apoy naman ko guyod-guyod ani ako ang traktara ko. Magpabutos ako sa kong luthang be. Kay gwapo be. Kasi kaya kanya akong luthang mabuto. Oh? Usuga mabuto. Hala, nakasiyay luthang Joyax. Hala oh, manghiram tata. Tara! Maala po ng buha ka buok. Asa naman po mo? Bunjing. Dahil mami ana imong dulaan be. Unsa man? Kaning tarak-tarak o kaning akong luthang? Kana lang ay mong luthang, kinam ko'y tagtarak sa balay. Nge, mamili pa jud kag hiramon. Sige niyang good bunjing. Sige, kondisyon. Mag-iganay tayo niya akong gidala nga plastik. Ang dili kay gumon niya. Imuha ang luthang kadugayan. Sige! Sige, ako una. Kay hunter biya kay ko. Sige, tubutalo ni mo. Diri ang bagis ha. Suguta. Ay, hindi kay man ang plastic bottle. Butalo. Kamu daw be, kay goday mo. Una Joyax. Sige tagloy. Oh. Uli nga si bunjing bay. Tikasan kayo ba? Hunter day kayo siya. Bati kayo nang. Ikaw na diyan. Para maulingan na iyan nang. Para maata na niya. Luthang. Sige, bantay na karon bunjing nga kap. Dili man na kayo. Butalo man na si Joyax. Baka balos makuguling ni mo karon. Tan-awon lang nato be. Tikasan man kayo mo. Hunter man day kayo mo. Ulingin mo ito gabi. Wala siguro ito ay. Ang mga na yung luthang. Tara na Joyax.